outpatient drug rehabilitation program sa Mandawi City mas gihingusgan karon na gitigom ni Councilor Nilson Ruiz ang mga miyembro sa mga komitiba sa syudad nga nagtututok nini. Si Council Ruiz ang gitudlo ni Mayor nga focal person sa mga anti-drug campaign o concerns. Lakip na sa drug rehabilitation gitarget sa syudad ang mahinungdanon nga anti-drug awareness o gingon man kung mahimo makatrabaho gyud ang mga nadeklarar nga drug-free barangay ang outpatient recovery clinic sa Mandawi. Kasamtangan na nagkomodar karon o moabot og 30 ka mga drug surrenders nga gitawag nila warriors. Outpatient pa kini o kaduha sa usa ka semana mo report ang mga warriors alang sa tag-usa ka oras nga sesyon. Outpatient rehab. So, di ba ang ato ang rehab is inpatient mas na for 6 months. These are for the severe cases. While for the moderate cases, muna nga, ato na siyang gipuan ng recovery clinic. We have the support of the community, the families, we have the LGU, then the support from the barangays. Itap na lang yun, and then kung anong yun sila, palihukon. Kaya the problem will get bigger and bigger if we do not act now.